Happy birthday, Inday. Happy birthday, Inday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Inday. Wish na ka? Wish na ako nga makahuman ko sa akong eskwela para ako maabot akong mga pangarap. Yay! Yay! Pila na edad naman, Nay? 12. Okay. Kaon na tayo, gato. Gamit kini. Nay, ako yung wish niyo. Tara! Ayun ba? Kaon na.